Kana Guilty sa sa sar, labaw ka sa mga salamang kon ano naman wala man ibulad dala ko na daot naman eh. ka sa espiritu sa Sa man bala. itag iya. Balaang mga Dios ug walay tinago nga malisod mong Hala. samton. Usa Wala nila tukan niya ibuwad. ko sa kahulugan sa akong dako. So mo nay gusto niya no na mahitabo sa iya ha. Ayun na. Samtang iya Lastar na multicab diya, oh. Daniel. Unsa man gini akong dako? Pangabot sa verse 10, mao kini ang nakita ko sa akong dako. May usa ka kahoy nga diha gayod sa kinataliwad-an sa yuta ug habog kini kaayo. Nagpadayon kini pagtubo og mitaas hangtod nga misangko sa langit ang tumoy niini. Ang balay nila niya. Bisag diing suuka sa kalibutan. Overnight sila diya niya. Anindot ang mga dahon Bantay sa niini, ilang ug daghan venggala. kining bunga ug makaon sa tanan. Sa landong niini mipasilong ang nagkalain-laing mananap ug sa mga sanga niini diha magsalag ang mga langka. Nakita ko usab sa akong pananawon ng usa ka Bagal lang. magbalantay nga balaan nga nanaog Lalo gikan adyo sa di mo langit. ganing Bisinggit Yung siya bala kay putla has ang kainita. kahoy ug ang mga sanga niini. Sabi ka Buka init. ang mga dahon Yes. ug ipanglabay ang mga bunga. Oh, Buga ang kuno. mga mananap nga anaa mo pasilong ug ang mga langgam nga anaa mo batog sa mga sanga niini. Gauga na ba? Bilig tuod ang mga gamot niini. Uga na kana. Ugan na. Ang kini diri. Hala. Diha sa Dali ara gud. kasagbutan. De? Pasagdi nga mahumod kining tawhana sa yamog. Uga na di ay tama oh. Sa mga mananap Ugan diha na. sa kasagbutan. Dali ara gud. Ang iyang pangisip mahimong sama sa mananap sulod Oh. sa pito ka tuig. Ang maong hukom pagbuot sa mga magbalantay. Uga na di ay. Ang mga balaang binuhat Dali ara gud. aron ang tanan masayod nga ang Dios na Kini. labing halangdon maoy magbubuot sa ginharian sa mga tao. Gi-black Iya nila kay kining ang gihatag sa nauna sa og tao kuan. iyang nahimutan. Bisan Dito nauna man to siya dito. ang labing ubos o kahigtak. Kaya ulahi. Ay gisulti din ni mga kawander nga ang Dios maoy magbuot no. Ang labing halangdon maoy magbubuot. So buto sa but siya ang nagakontrol dili kita. Para mo sa verse 18, mao kini ang akong damo. Raplen ra gud tabi ina mo gitahan na maka. Sar og tug-ani ako Kuan sa ani? kahulugan niini. Walay usa sa tanang maalamon sulod sa akong giharian nga makatug-an kanako sa Maligsan kahulugan kita. niini. Okay, magsuma ni sila okay. Gitugahan Kus sa lagdahon sa espiritu sa bala saging. mga Dios. Kalami baka magsuman. Suman ka pa, no? Sa sar ani di Bukododosor kang Daniel ang maong damgo niya. Now, pag abot sa verse 19 mga kawander, si Daniel or si Belteshazzar Hoy, ansa ka na? sa makadiot og nabalak. Magsuman galing mo. Magsuman mo. Belteshazzar Kay kuha mog dahon. kaangay nga mabalak ka tungod sa damgo ug sa Taghana nighalas day oy. itubag si Daniel Taghana nighalas day. ang maong damgo Kay- angay untang mahitabo ngadto sa nagtumot kanila. Gani. Hinog naman, nahinog naman na nga. Linghod pa man. Nakita Ha? ug mita Dili oy. ug misangko sa langit Pasay hinog nga linghod pang kaina. makita Ay kagbayo na siya nga kuan. suok sa Hilaw pa na kay kalibutan. o man na day noon sa man Ang mga dahon nikuyot niini, man na. nindot tanaw, Usang gikuhaan na daghang imong kuan no. bunga nga makaon sa tanan. Mong saging. Silong niini mga Kamu na mananap saging. sa mga sanga niini. Katong saging oh. Lami ito oh. Ikaw kini o kamahalan Oh. nga mitubo Oh. o Sige sayo. Sayo day. pagkagamhanan mi Aha, aha. ug ang imong gingharian miabot sa tanang suok sa kalibutan. Ang imong nakita usa ka magbalantay. usa ka Ano mo balaang ko binuhat kay kon man di mo ka gikan sa langit ug nag-ingon putla ug patya ang kahoy apan binti para asa man day magsuman mo? Kano sa? Karon? masagdi nga Ano sa kano sa man? Asa uno di ay. Asa baryo. Apil mo tayo. Na lugar diha diha ragas man mo nay. Ang nutrition sa mga elementary. Asa elementary. Oh. magpuyo ka tipon sa mga Magsuman mo kuan kanang masabaka pilit. ug maumod ka sa yamong aktor Ilan? daka Dalamok. Imo dito ngayaan. nga labing halangdon Kanya ura mo tulad. magbubuot Si. Sa loob yang mama. tugyan sa tao. Ah, iya day imong ayuan, uyuan day gid dito nimo.